Okay, so padayon tanon nata sa Exodus chapter 33. Mao ni ang sugo sa pagbiya. So ato ang sugdan igsoon. Okay, so chapter 33. Ang Ginoo miingon kang Moises, biya ni ining dapita uban sa katawhan nga imong gikuha sa Ehipto ug pangadto kamo sa yuta nga gisaad ko nga ihatag kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob. Miingon ako kanila, ihatag ko kining yutaa sa inyong kaliwatan. Verse 2, magpadala ako og anghel nga maoy mugiya kaninyo. Amen. Hinginlan ko ang mga Kanaanhon, ang mga Amorihanon, ang mga Hitihanon, ang mga Perisihanon, ang mga Hibihanon, ug ang mga Jebusihanon. Mangadto kamo sa usa ka yuta nga dato og tabunok. Apan dili ako muuban kaninyo kay gahi kamo kasing-kasing, kay tingali unyag laglagon ko kamo diha sa dalan. Verse 4, sa pagkadungog sa katawhan ni ining dautan nga balita, nagsubo sila og wala na kanilay nagsulob og alahas. Verse 5, kay gimanduan sa Ginoo si Moises ingna ang katawhan sa Israel, gahi gayud kamog ulo. Kun ubanan ko kamo bisan sa makadiyot lamang, maaghat ako sa paglaglag kaninyo sa hingpit. Hala, tangtangan ninyo ang inyong alahas kay ako ray mahibalo kun unsaon ko kamo. Verse 6, busa sukad sa bukid sa Sinai wala na gyud magsulob og alahas ang katawhan sa Israel. Okay, verse 7. Naanda ni Moises ang pagdala sa tulda o pagtaod niini sa dapit nga layo-layo sa kampo. Ginganlan niya kinig tulda nga tagbuanan. Ang buot magpakisayod sa Ginoo muadto sa tulda nga tagbuanan. Inig-adto ni Moises sa maong tulda, manindog ang tanang katawhan diha sa pultahan. Sa ilang kaugalingong tulda og magbantay kang Moises hangtod nga mosulod na siya sa tulda. Verse 9, human makasulod si Moises ang daw haligi nga panganod mo paibabaw sa pultahan sa tulda unya ang Ginoo makigsulti kang Moises. Wow. Verse 10, inig kakita sa katawan sa daw haligi nga panganod diha sa pultahan sa tulda, muyukbo sila diha sa pultahan sa ilang kaugalingong tulda. Verse 11, ang Ginoo magpakita kang Moises sa iyang pagpakigsulti kaniya sama sa usa ka tawo nga makigsulti sa iyang higala. So, ang Ginoo magpakita kang Moises sa iyang pagpakigsulti kaniya sama sa usa ka tawo nga makigsulti sa iyang higala. Wow. Unya mo pauli si Moises ngadto sa kampo. Apan ang iyang batan-ong alagad nga si Josue nga anak ni Nun dili mo biya sa tulda. So naara siya perminti sa tulda, no? Siya ang guardia dito. Nadapit. Okay, so verse 12, padayon na to. Si Moises miingon sa Ginoo, tinuod nga gisugo mo ako sa pagpangulo ni ining katawhan, paingon sa yuta nga ihatag mo kanila, apan wala mo ako sultihi kung kinsay imong pakuyugon kanako. Apan sa gihapon niingon ka nga nakaila ka kanako pag-ayo, ug gikahimutan mo ako. Kun nahimuot ka kanako, naghangyo ako kanimo nga suginlan mo ako karon sa imong mga plano aron makaila ako kanimo ug magpadayon ako sa pagpahimuot kanimo. So suginlan, no, yung siya suginlan mo ako aron ako karon sa imong mga plano aron makaila ako kanimo ug magpadayon ako sa pagpahimuot kanimo. Hinumdumi usab nga kining mga tawhana imong gipili. Okay, verse 14. Ang Ginoo miingon,
Muuban ako kanimo og magmadaugon ka. Amen, no? Basta kauban nato ang Ginoo, magmadaugon ta. Amen. Praise God. Thank you, Lord. Ubanimi kanunay, Ginoo. Okay, verse 15. Si Moises mingon kanila or kaniya, kung dili ka muuban ka namo, ayaw kami pabiyaan ni ining dapita. So ninyo siya, kung di ka mukuyog namo, ayaw lang po migpahawa adaring dapita, no? Verse 16. Kayon saon man pagkasayod ni bisan kinsa nga gikahimut-an mo ako ug ang imong katawhan kung dili mo kami ubanan. Kung muuban ka kanamo, ako ug ang imong katawhan mailhan nga lahi sa ubang katawhan sa kalibutan. Amen, no? Kung kauban nato ang Ginoo perminti, mailhan sa mga katawhan nga kita lahi, no? Kaysa ubang katawhan sa tibuok kalibutan. 17. Ang Ginoo miingon kang Moises, buhaton ko gayud ang giingon ko kay gikahimut-an ko ikaw og nakaila kaayo ako kanimo. So ang Ginoo nakaila gyud kang Moises, no? Ya same po na sa tuwa igsoon. Ang Ginoo nakaila gyud kanimo ug kanako, no? Kita usahay wa ta kabalos to ang mga attitude bitaw usahay murag natay makalit og nga murag ta ka discover nga oy ngani data. Pero ang Ginoo wala na gyud na siya na shock unsa bitaw ta kay nailhan na gyud ang daan sa Ginoo. Even katong napatas tiyan tong mama ingon ang Psalms, no, nga siya ang naghimo kanato dito sa taguangkan sa tong mama. Yang nailhan tanan ang number sa tong buhok, ang tanan party sa tong lawas, kabalo siya tanan. So mao na, no? Verse 18. Mihangyo si Moises, pakita ako sa imong himaya. Pakita ako sa imong himaya, no? Verse 19. Ang Ginoo mitubag, pakitaan ko ikaw sa akong pagkamaayo og litukon ko diha sa imong atubangan ang akong balaan nga ngalan. Yahweh. Mo na ang balaan nga ngalan sa Ginoo. Yahweh. Kaluy-an ko ang akong gustong kaluy-an. 20. Og miingon pa gayud siya, dili ka makakita sa akong nawong kay walay tao nga makakita kanako nga magpabiling buhi. 21. Tanawa ani ay dapit tupad kanako diin makatindog ka sa bato nga bantilis. Okay, so ingon siya na bato, no, dito siya pa ko anong sa ginapatindogon. Verse 22. Iniglabay sa akong himaya, ibutang ko ikaw sa kilid or sa liki sa batong bantilis og tabunan ko ikaw sa akong kamot hangtod makasaylo na ako. Unya, kuhaon ko ang akong kamot og makita mo ang akong likod. Apan, ang likod rin makita, no? Apan, dili ang akong nawong. So, ang makita ni Moises, ang likod ra sa Ginoo, no? Dili ang nawong kay walay bisan kinsang tawo nga mabuhi kung makakita sa ihang himaya or ihang nawong. Okay, so igsuon mao to ang chapter 33. Pag napatay gamay nga time, no? Ato nang gamiton. Chapter 34 igsuon. Okay, so 34. So sugdan nato ang chapter 34. Ang Ginoo miingon kang Moises, no? Mao ni ang ikaduhang papan nga bato. Okay. Ang Ginoo miingon kang Moises, pagtabas og duha ka papan nga bato sama sa unang papan, kay sulatan ko kini sa mga pulong nga nahisulat sa unang mga papan ni imong gibuak. O di ba kay gibusdak man to niya, no? So karon siya nang magtabas og bato para sulatan sa Ginoo. Okay, verse 2. Pangandam ugma sa buntag og tungas sa bukid sa Sinai og pakigkita kanako didto sa tumoy sa bukid. Kinahanglan nga walay bisan kinsa nga mukuyog kanimo pagtungas. Walay tawo nga motaak sa bisan diing bahin sa bukid ug walay karnero o baka nga manibsib diha sa tiilan sa bukid. Verse 4. Busa nagtabas si Moises og duha ka papan nga bato nga sama sa unang duha ka papan. Sayo sa pagkasunod buntag, mitungas siya sa bukid sa Sinai ug gidala niya
ang duha ka papan nga bato sumala sa gisugo sa Ginoo kaniya. Amen. Unya mikunsad ang Ginoo nga gilibutan sa panganod og nagtindog didto uban ni Moises og gilitok sa Ginoo ang iyang ngalan. Yahweh. Yahweh. Miagi ang Ginoo sa atubangan ni Moises og miingon, ako si Yahweh, ang Dios nga maluluyon. Amen. Thank you, Lord. Dili ako daling masuko, puno ako sa gugmang walay paglubad og matinumanon. So ingon ang Ginoo, ako si Yahweh ang Dios nga maluluyon. Dili ako daling masuko, puno ako sa gugmang walay paglubad og matinumanon. Amen. Nahigugma gayud ako og nagatuman sa akong saad ngadto sa nilibo ka kaliwatan ug nagpasaylo sa mga sala og kalapasan. No? Nagpasaylo sa mga sala ug kalapasan. Apan silutan ko gayud ang mga anak ug mga apo hangtod sa ikatulo ug ikaupat nga kaliwatan tungod sa sala sa ilang katigulangan. Verse 8. Mihapa dayon sa yuta si Moises og misimba. Mihapa sa yuta, no? Si Moises mihapa dayon sa yuta. Okay. Verse 9. Miingon siya, kung tinuod gayud nga nahimuot ka kanako, hangyoon ko ikaw o Ginoo sa pag-uban kanamo. Gahi kaayob kasing-kasing kining maong katawhan apan pasaylua ang among pagkadautan og ang among kasalanan og dawata kami ingon nga imo nang katawhan. So verse 10, ang Ginoo miingon kang Moises, maghimo ako kasabutan uban sa katawhan sa Israel, sa ilang atubangan buhaton ko ang mga milagro nga wala pasukad masaksihi sa tibuok kalibutan. Ang tanang tao makakita sa tanan nga buhaton ko alang kaninyo. Ang akong buhaton kahibulungan kaayo. Tumana ang mga sugo nga ihatag ko kaninyo karong adlaw. Abogon ko ang mga Amorihanon, ang mga Kanaanon, ang mga Hitihanon, ang mga Perisihanon, ang mga Hibihanon, ug ang mga Jebusihanon. Ayaw gayud paghimog bisan unsang kasabutan sa mga tawo sa nasod nga inyong adtuan kay kini mahimong bitik alang kaninyo. No? Yun siya. Ayaw gayud paghimog bisan unsang kasabutan sa mga tawo sa nasod nga inyong adtuan kay kini mahimong bitik. No? Bitik or trap lang ba? No? Alang kaninyo. Okay, verse 13. Hinuon gub-a ang ilang mga halaran ug ang balaan nilang mga haligi ug pamutla ang sagrado nilang mga kahoy. No? Pamutla ang sagrado nilang mga kahoy. Okay, verse 14. Ayaw ka mo pagsimba og laing Dios, kay ako si Yahweh, abubuhan. Ako Dios nga abubuhan. No? Silusan ang Ginoo. Kung magsilos ka sa imong uyab, igsuon, mas labaw na ang Ginoo magsilos kung naa kay gisimbang laing Dios. Mao na nga igsuon mo focus ta sa Ginoo, no? Dili sa mga butang, dili sa mga hinimo sa tao nga mga ribolto o unsa pa nang ilang gihimo, no? Dili ta muyukbo didto. Kay ang Ginoo abobhuan gayon, no? Masuko ang Ginoo. Okay, verse 15. Ayaw ka mo paghimog bisan unsang kasabutan uban sa mga tao sa nasod nga inyong adtuan. Kaysa higayon nga magsimba sila sa ilang mga Diyos-Diyos og maghalad og mga sakripisyo, dapiton kamo nila og matintal kamo pagkaon sa mga pagkaon nga gihalad nila sa ilang mga Diyos-Diyos. Maong dili sila angay nga kuan og mga kasabutan, no? Gidilian sila sa Ginoo. Verse 16. Tingalig pangasawon sa inyong mga anak ang ilang mga anak, ang ilang maasawa mo dani unya kanila sa pagsimba sa ilang mga Diyos-Diyos
ug mag-angin sa inyong mga anak sa pagluib kanako. Okay, verse 17, ayaw kamo paghimog mga Dios gikan sa tinunaw nga metal, no? Okay, verse 18, tumana ninyo ang kasaguan sa pan nga walay patubo. Sumala sa giingon ko kaninyo, kaon kamo sa pan nga walay patubo sulod sa 7 ka adlaw sa bulan sa Abib. Kay niana mangbulana nibiya kamo sa Ehipto. Okay, verse 19. Ako ang panganay sa tao ug ang panganay sa dili ako. Ako ang panganay sa tao ug ang panganay sa mananap. Ang laki nga panganay sa inyong kahayupan, apan kinahanglan lukaton ninyo ang panganay sa inyong asno, pinaagi sa pag-ilis ni inig karnero. Okay. Kung dili ninyo kinilukaton, balia ang liog ni ini, no? Kanang asno. Asno. Okay. Lukata ang panganay ninyong anak nga lalaki. Kinahanglan nga ang muduol kanako magdala og halad. 21. Magtrabaho kamo sulod sa 6 ka adlaw, apan ayaw pagtrabaho sa ika-7 nga adlaw bisan panahon sa tingpugas o ting-ani. So stricto jud kaayo ang balaod, no? Okay, verse 22. Tumana ang kasaulugan sa pagpangani, inig pangani ninyo sa unang bunga sa trigo. Himua usab ang kasaulugan sa mga balong-balong sa katapusan sa tuig. Amen. Okay, makaluto sa usa ka tuig, makatulo sa usa ka tuig, kinahanglan nga ang inyong mga lalaki moatubang aron pagsimba kanako ang Ginoo, ang Dios sa Israel. 24. Human ko abuga ang ubang katawhan ug human ko dungagi ang gidak-on sa inyong yuta. Walay mo ilog sa inyong nasod sa panahon nga muatubang kamo kanako. Ang Ginoo, ang inyong Dios. Katulo sa usa ka tuig. Verse 25. Ayaw gamita ang pan nga may patubo, inighalad ninyo mananap, ingon nga halad alang kanako. Ayaw isalin hangtod sa pagkabuntag ang bisan unsang mananap nga giihaw panahon sa kasaulugan sa pagsaylo. 26. Dad-ang ngadto sa akong balay ang labing maayo sa unang abot sa inyong kaumahan. Ayaw ninyo lutoa ang nating karnero sa gatas sa iyang inahan. Okay. Dad-ang ngadto sa akong balay ang labing maayo. Okay, so naturally pinaka the best yun, no, ang atong ihalad sa Ginoo. Labing maayo sa unang abot sa inyong kaumahan. So kung nag-umak ka igsuon, unya ang pinaka first, no, nga imuhang harvest, imong piliin dito ang pinaka maayo nga abot ug mao to imong ihalad sa Ginoo. Mong dalaon sa church, no? Kay naay mga ubang nakoy uban na hinumduman sa una, no? Kanang naa sila'y halad. Pero ang mga gwapo, kanang mga nindot kayog nawong, ilang gipabilin sa ilang balay kay ila daw ibaligya. Nya katong murag maot to gibudala sa church kay di man daw mahalin. So, I don't know kung unsay kana no, pero ang ako jung ikaingon na to, wala na mao ang iyang pagtan-aw, no? Kay kung iya tong gihatag ang pinaka nindot, no, pinaka maayo nga iyang abot dito sa simbahan, sigurado panalanginan sila sa Ginoo mas daghan pa kaysa sa ilang unang abot, no? Lesson learned igsoon. Kay kung tagaan nimo ang Ginoo og mga salin ug mga dili maayo, hinumdumi kang Abel og kang Cain nga kaagi. Wala gikahimutan sa Ginoo ang halad ni Cain. Tungod kay ang iyang gihalad, although kay mag-uuma man siya mga prutas, pero dili ang pinakamaayo. Ug ang iyang kasing-kasing dili pod maayo. Mga wala siya gikahimutan sa Ginoo. No? So mao nang igsuon pahinumdom na kung kita na ihalad sa Ginoo, maghalad ta og the best, no? Dili tong mga pangit og kanang nawong. Kung naa kay mga prutas diha, pili og pinakagwapo,
pinaka-hinlo, pinaka-nindot nga prutas ang dalaa sa church. Unya katong mga dili kaayo, mao to ibaligya, no? Anyway, gawas ra man na ang mga dili kaayo kanang nindot og kanang mga itsura. Pero kung imong ihatag ang best sa Ginoo, milagruhan na sa Ginoo ang imong mga kanang dili kayo nindot nga mga prutas igsuon. Iyaha pa ng kanang ayuhon ang sulod ana. Kay kakabaloon sa sulod ana, no? Pero pwede nang ayuhon sa Ginoo ang unsay na sulod ana para mahalin unya ang imuhang mga client masatisfy, no? Mapanalanginan pag yun igsoon. So kana isa lang pahinumdum, no? Na kung maghalad ta sa Ginoo, tagaan gyud nato siya labing maayo sa tanang unang abot sa inyong kaumanghan. So magpadayon ta igsoon. Okay, verse 27. Ang Ginoo miingon kang Moises, isulat kining mga pulunga kay pinaagi niini, naghimo ako kasabutan uban kanimo. Okay, og sa Israel. Si Moises nakig-uban sa Ginoo sulod sa 40 ka adlaw. Hallelujah. Og 40 ka gabi og wala siya mukaon o moinom. Hallelujah. Nara siya dito sa tumoy's bukid, no? Sa presensya sa Ginoo. Pero syempre kay naman siya sa presensya sa Ginoo, wala siya gibati gutom, wala siya giuhaw. Kay satisfied siya sa, di ba ingon ang kanta, nothing else satisfies like my Jesus, no? Kay ang makasatisfy sa tuwa igsuon ang presensya ra gyud sa Ginoo. Okay, so padayon na nato. Gisulat niya diha sa mga papan ang mga pulong sa kasabutan nga mao ang napulo ka sugo. So gisulat na sa Ginoo usab, no? Kay di ba gibusdak tong usa, tong una, so nabuak. Karon na gihimo ang Ginoo nga usa. Puli sa nabuak. Okay. So verse 29. Sa paglugsong ni Moises sa bukid sa Sinai nga nagdala sa duha ka papan nga gisulatan sa napulo ka sugo, wala siya masayod nga nagdanag di ay ang iyang nawong gumikan sa iyang pagpakigsulti sa Ginoo. Sa pagtan-aw ni Aaron og sa tanang katawhan sa nawong ni Moises, nakita nila ang nagdanag kini og nangahadlok sila pagduol kaniya. Apan gitawag sila ni Moises, miduol kaniya si Aaron og ang tanang pangulo sa katawhan og nakigsulti si Moises kanila. Verse 32, human niadto miduol ang tanang katawhan sa Israel og gihatag ni Moises kanila ang tanang sugo nga gisulti sa Ginoo kaniya nga didto sa bukid sa Sinai. Wow, kalamian ni, no? Kaning nindanag ang naong ni Moises. Ngawa lang siya kabalo nga nagdanag na dayang naong tungod sa iyahang pakigsulti sa Ginoo. Nako makigsulti di ita sa Ginoo, ang himaya sa Ginoo mudanag nga hikanato, no? Hallelujah. Okay, 33. Okay. Human si Moises makigsulti kanila, gitabunan niya ang iyang nawong. So gitabunan niya iyang nawong kay nagdanag mangyud, no? Kay 34, apan inigsulod ni Moises sa tulda aron sa pagpakigtubang o sa pagpakigsulti sa Ginoo, kuhaon niya ang tabon. Hangtod excuse me, nga mogawas siya sa tulda. Og inigawas niya, sultihan niya ang katawan sa Israel sa tanan nga ipasulti sa Dios kanila ngadto sa katawhan. Og nakita nila ang nagdanag ang iyang nawong. Unya tabunan na usab niya ang iyang nawong hangtod sa sunod nga higayon nga makigsulti siya sa Ginoo. Amen. Praise the Lord. So mauka na ang chapter 34 igsoon. So atong natakel ang chapter 33 og 34 ani nga video. So salamat kaayo igsoon sa imuhang pagpadayon og paminaw sa atong pagbasa sa pulong sa atong buhi nga Dios. So hangtod sa sunod nga higayon igsoon, dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Ang Ginoo magapanalangin kanimo karon og hangtod sa kahangturan. Igsoon, ayaw kalimot sa pagbasa sa pulong sa Dios. Pasalamati ang Ginoo kay ang iyang pulong buhi, no? Buhi ngatong pagkaon kalanon sa matag adlaw. So praise God, glory to God in Jesus name. Thank you igsoon.